Karong katapusang adlaw sa pagbisita sa mga minatay alang sa kalag-kalag, binos gihapon ang mga mibisita sa mga sementeryo sa Davao City. Ani ang detalye. Sugod ugma hangtod Nobyembre 4, sunod semana, pasirad-an na ang mga sementeryo sa nasod base sa mando sa National IATF. Apan sa Davao City, kamatikdan nga gamay lang ang mga taong miadto sa mga sementeryo, buntag karong adlaw. Ang uban, misayo na og bisita sa kabalakang mudagsa ang mga tao pagkahapon ug basig maabtan sa 7 PM nga curfew sa syudad. Okay siya karon, gamay pa man pud ang tao. So kamo nagsayo na lang. Oh, sayo na lang ni. Kay ugma wala namang good. Okay raman kay mao man kay ni patakaran karon. Kay last karon no, kuan lang jud, mura gamay lang. Dili parehas sa atong niagi na week kay nagdaghan-daghan to siya. Labi na katong Saturday, daghan ang nagduaw. Kining si Nanay Ellen Cayetano, dekada 90 pa gapaninda dinhi sa Roman Catholic Cemetery. Apan grabe kuno kahinay ang ilang pangita karon. Dako ang nawala kaysa last year. Dako sir, oy. Kumusta rin karon ang tao? Dili jud buylog ang tao sir. Hugot usab ang seguridad nga gipatuman sa buong sementeryo kung asa nakalubong ang amahan o inahan ni Presidente Rodrigo Duterte na posibleng mubisita usab karong adlaw. Ang syudad sa Davao naatay 15 public cemeteries o 13 pribado. Kaning tanan na deployan na natong mga personnel o ginasiguro nato nga naay police assistance desk ang matag sementeryo. Samtang sa Samal Island, dili usab kayo daghan ang nagabisita sa ilang mga minatay. Subling nagpahimang ng otoridad nga kanunay mutuman sa health protocols aron malikay sa COVID-19. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.